Mas menos karong tuiga ang ginaghanon sa mga deboto nga dawaton sa libreng akomodasyon nga gimuntar sa Dakbayan, Sugbo nga mao ang Devotee City. Kinitungod kay mas menos usab ang giplastadang vans itandi sa mayaging tuig nga mao'y temporaryong kapuy-an sa mga dayong deboto. Apan kun hilabihan nga gani ang kadaghan sa mga tao, aduna hinuoy imuntar nga mga tents alang kanila. Si Nico Sereno sa report. Nagpadayon pa ang pagtrabaho karon sa bahin sa kompanya Maritima Grounds aron himuon nga Devotee City. Mao kini ang lugar nga giandam sa syudad aron mamahimo nga temporaryo nga kapuy-an sa mga mudagsa nga deboto atol sa Fiesta Senior. Libre ang akomodasyon niini sa mga nagpuyo gikan sa lagyong dapit ug walay kaistaran dinhi sa syudad. 58 ka mga vans gikan sa usa ka shipping company ang giplastada. Mas menos noon kini sa 88 ka mga container vans sa miaging tuig. Gibana-bana nga moabot sa 2,000 ka mga deboto ang ma-accommodate karong tuiga. Apan kung magsugwak gyud ang mga tao, may dugang mga tents nga gipangandam. Mga ubang mga sponsor sa atong mga tent nya ang ato lang og magsubra na gid mapuno na atong mga vans ari lang to sila i-cater sa atong mga tents na lang atong mga devotees. In kaso jud mahinom. Kaso gid mainom ra gid. Kumpleto sa amenities ang Devotee City gikan sa mga portalets ug kaliguanan. Kaganiha, gi-inspeksyon sab sa taga MCWD ang dapit alang sa itaod nila nga linya sa tubig. Si Ginang Teresita nga kaganihang buntag lang naabot gikan sa Bacolod City usa sa unang nakaistar sa Devotee City. Pipila ka tuig na sila sa iyang bana nga muanhi aron mamaligya og mga accessories panahon sa Fiesta Senior. Malipayon sila sa akomodasyon. Magpalista. Every year ka mo anhin? Oo. Nga naman, mother? Kay ti nang gabaligya kami di souvenir daw, maskin medyo stricto pero okay lang. Okay lang mayo man ang ila pagkuan di samon sa sindi sa Derio. Kaganiha sab, gitigom sa Kapitolyo nga kaabag sab sa pagmuntar sa Devotee City ang mga volunteers gikan sa syudad sa Naga. Sila unya ang muabag sa mga deboto nga mag-istar sa dapit. Ugmang adlaw, may soft opening sa Devotee City sa di pa ang formal opening karong Biyernes. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.